Na, uyab na niyo. Yung ustage. Pero, muha na na. Nakahimulos na ba na? Blama na. Babe. Oy, try mo, babe. Oh. Ay, asa, mix bag. Gustage ang uya ba? Gapang ito siya nga itong biyan na ay. Gustage, bagyan. Doon na, masiyar nagsigil. Ang kadriya, bis nalibang ang buwang. Uy, naarmay ka na, mix. Bataan na bang paganay ko, pagunat ko. Gusto bataan, dugayo, maglibang ay. Tambang ko na ba, gustage ang uyab. Kinsa man nag-ustage si Uyab di ay. Smart man to, doon tahimik lang. Smart to. Tara, itong tabangan. Buyin ako yung kuya. Di ka na mo buyan, di mabot mong uyab. Kailangan maabot pa, Jod. Gusto ni bayutan ni bahuag, lubot na ni, oy. Sa litrang T, tilai ang akong lubot. Gago! Animal ka ba? Ano maglubot? Giningaw na kunin mo. Itila kasi ang lubot ko eh. Oo, itila siya sa akong lubot. Kaluod. Lami biya na. Oh, buyin ako ninyo. Kaya nakatila naman siya sa akong lubot. Ika na mo buyan, huwag dilay mabot ni mong uyab. Nakatila naman ka na ako. Gusto ko yun di ay kagusbon ako. Tilai ang akong lubot. Dili ka buyan. Anto di mabot mong uyab. Balag nakatila na siya. Sa ako, di po ko matila eh. Bawa naglubot. Hindi buyan ang uyab, girahoy lo ni. Muna sila. Oh, sila nag-gustage, mauna. Sa pa may dugayan na to. Tara na. Tara. Ba ang tabangan? Tara. Uwi na! Uy, bitaw na. Babe, may gani niya ka. Na, uyab na niyo. Yung ustage. Kamatay, babe. Iligtas ng tika. Wow, sana all. Oh, uwi na nyo. Ako yung kalabana. Oh, garaw. Muha na na. Nakahimulos na ba na? Blama na. Babe. Uy, try mo, babe. Yun sa maganda, babe. Lagot kasi sila, babe. Itilaan nila akong lubot. Ow! Ada, kitilaan mo na yung lubot ni mo. Abi na ko para sa kuha na. Hindi, tao, klaro na mong uyab. Tara.